Mateo 20, Kapitulo 25. Ang sambingay mahitungod sa napulo ka mga dalagang birhen. Ug ang gingharian sa langit, iga pakasama sa napulo ka mga dalagang birhen nga nanagdala sa ilang mga lamparahan ug miadto sa pagsugat sa pamanhunon. 2. Ang 5 kanila mga buang-buang ug ang 5 mga buotan. 3. Kay ang mga buang-buang sa pagdala nila sa ilang mga lamparahan wala magdalag lana. 4. Apan ang mga butan na nagdalag mga prasko nga sinudlan og lana uban sa ilang mga lamparahan. 5. Ug kay ang pamanhunon nadugay man sa pag-abot, silang tanan na nagpirat og nakikatulog. 6. Apan sa pagkatungang gabii dihay singgit nga nag-ingon, "Tan-awa ang pamanhunon, panggula kamo ug sugatan ninyo siya." 7. Og namangon silang tanan nga mga dalaga ug gihikay nila ang ilang mga lamparahan. 8. Ug ang mga buang-buang miingon sa mga butan, "Hatagi kami lana kay nagakapalong kining among mga lamparahan." 9. Apan kanila mitubag ang mga butan nga nag-ingon, "Tingalig dili kini paigo alang kanamo nga og kaninyo. Pangadto hinuon kamo sa mga magbaligya ug pamalit kamo alang kaninyo." 10. Ug samtang nangadto sila sa pagpamalit, miabot ang pamanhunon ug silang mga andam misulod uban kaniya ngadto sa kumbira sa kasal. Ug unya ang pultahan gitakpan. 11. Tapos niini nangabot usab ang ubang mga dalaga nga nag-ingon, "Senyor, Senyor, ablihi kami." 12. Apan siya mitubag nga nag-ingon, "Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga wala ako makakaila kaninyo." 13. Busa pagtukaw kamo kay wala ninyo hibalo ang adlaw o ang takna. Ang sambingay mahitungod sa mga talanton. 14. Kay mahisama kini unya sa usa ka tawo nga sa dayon naniyag langyaw ngadto sa laing yuta, mitawag sa iyang mga ulipon, ug kanila gipiyal niya ang iyang katigayunan. 5. Ug sa gihatagan niyag 5 ka talanton, ang usa 2 ka talanton, ug ang usa ka talanton. Sa matag usa sumala sa iyang katakos, ug unya milakaw siya. 16. O ang nakadawat og 5 ka talanton milakaw diha-diha og gipamatigayon niya kini og nakaganansya siya laing mga katalanton. 17. Maingon man usab ang nakadawat og 2 ka talanton nakaganansya laing 2 ka talanton. 18. Apan ang nakadawat og 1 ka talanton milakaw og nagkalot sa yuta ug gilubong niya ang kwarta sa iyang agalon. 19. Og unya tapos sa taas nga panahon miabot ang agalon niadtong mga ulipon ug iyang gihusay ang ilang hatagan kaniya. 20. Og ang nakadawat og 5 ka talanton miadto sa tubangan nga nagdala kaniini og sa ganansya
nga 5 ka talanton ug miingon, Senyor, gihatagan mo akog 5 ka talanton, tan-awa nakaganansya akog laing 5 ka talanton. 21 ug miingon kaniya ang iyang agalon, maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon. Og jutay kasaligan kadiay, sa daghang pagapiyalan ko ikaw, dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. 22 og usab ang nakadawat og 2 ka talanton miduol sa tubangan nga nagaingon, Senyor, gihatagan mo akog 2 ka talanton, tan-awa nakaganansya akog laing 2 ka talanton. 23 og miingon kaniya ang iyang agalon, maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon. Sa diyutay kasaligan kadiay, sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Ang makadawat og 1 ka talanton miduol sa tubangan nga nag-ingon, Senyor, nakaila ako kanimo nga ikaw maoy 1 ka matlig-a nga pagkatawo nga nagaani gikan sa uma, diin dili ikaw mo'y nagpugas, og nagahipos gikan sa dapit, diin dili ikaw maoy nagapapalid. 25 busa nahadlok ako og milakaw ako og gilubong ko sa yuta ang imong talanton, ani ara ang imong kwarta. 26 apan kaniya mitubag ang iyang agalon nga nag-ingon, daotan og taspukan nga ulipon, nasayod kadiay nga ako nagaani gikan sa uma, diin dili ako ang nagapugas, ug nagahipos gikan sa dapit, diin dili ako ang nagpapalid. 27 Nan, kinahanglan nga ang akong kwarta imo untang gideposito sa bangko, ug unya ang akong paghiuli madawat ko unta sa ang akong kwarta nga may tubo. 28 busa kuhaan ninyo ang talanton gikan kaniya og ihatag kana sa ulipon nga may 10 ka talanton. 29 kay ang matag usa nga adunay iya paghatagan og dugang pa, ug makabaton siya sa kadagaya, apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. 30 og ilabay ninyo ang walay pulos nga ulipon ngadto sa labawng kangitngit sa guwa. Didto ang mga tawo managpaghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. Pagahukman ang kanasuran. 31 ug inig-abot na sa anak sa tawo diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya, siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. 32 ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran, ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. 33 ug ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala. 34 og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinayig sa akong amahan, panunda kamo. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. 35 kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, na dumuluong ako ug gihangop ninyo ang pagpasaka kanako.
36 Hubo ako ug inyo ako nga gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo ako nga giduaw. Nabilanggo ako ug miadto kamo kanako. 37 Ug kaniya motubag ang mga matarong nga manag-ingon, Ginoo, kanusa ba kami makakita kanimo nga gutom ug amo ikaw pagakaon gipakaon o giihaw o amo ikaw gipakainom. 38 Ug kanusa ba kami makaila kanimo nga nadumoloong ug amo ikaw gipasaka o hubo ug amo ikaw gibistihan. 39 Ug kanusa ba kami makakita kanimo nga nagmasakiton o nabilanggo ug amo ikaw giduaw. 40 Ug kanila mitubag ang hari nga nagaingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gagmay nining akong mga igsuon. Gibuhat usab ninyo kini kanako. 41 Unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo pangadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. 42 Kay ako gigutom ug wala ninyo pakan-a, ako giuhaw ug wala ninyo paimna. 43 Ako dumuluong ug wala ako ninyo pasaka, ako hubo ug wala ako ninyo bistihi. Ako masakiton ug binilanggo ug wala ako ninyo duawa. 44 Ug motubag usab sila nga mga nag-ingon, Ginoo, kanusa ba kami makakita kanimo nga gigutom ug giuhaw o dumuluong o hubo o masakiton o binilanggo o mga wala ikaw namo alagari. 45 Ug kanila mitubag siya nga magaingon sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga maingon nga wala ninyo kinibuhata ngadto sa usa sa mga labing gagmay niini, wala usab ninyo kinibuhata kanako. 46 Ug sila mamahawa paingon ngadto sa silot nga dayon, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing dayon.